Morning guys! Nagwawas-awas na kamo tubig. Kagaguan guys sa kapanahon mi. Salamat ka to Lord. Munat kagaguan eh. Wala ag sa mi guys. Laag sa mi tibok pamilya. Ito sila. Pakuan sa mi guys pa syudad. Laag sa mi kuan. Duha ka adlaw. Ato sila sa nanay og si tatay manggibilin las mga budikdik. Kao sakay na mo kao. Naman mga sakjan ron. Kasi na nakay na mga bata. Kung sa mag-chillax time. Buka na yan. Doak ba siguro ni? Lag sa mi. Asa ka Kim? Magbakasyon dari sa Bukid Sa? Nun. Dahil yung guide lang nga, driver. Das ko prekela na, pero si Joy. Kuya Gail. Ano sa Joy? Ako nga. Kuya Gail. Driver mo ban ni Summer driver. Ken. Ni Das ko. Ken. Itong na. Magjungan nila sa una. Ha? Magjungan nila sa una. Bye. Going tagpi sa mi guys. Lag sa mi sa Tagbilaran mga duha ka adlaw. So makaibaw ra mo guys uga sa mi tunong. Slip pag makuya wa di. May ko may slip pag makuyas. Baga brain. Panglaw. Panglaw ni. Ha? Panglaw kami hapon. Alam. Yan sa to ko numis panglaw man hapon ang gara. Sa naul. Sa mga kapatukas ko nung na ay to. Sa guys, dahil may sag na guys. Yan ba ito napakita dahil yung mga kuhan pating bato or sa to balina at nami tengah-tengah nami sa Tagbilaran. Going to na na si babaw guys na simbahan diha nakalimot na mausay nga dato simbahan say wala simbahan diha na ibabaw na squad yun na nakalimot kon sa tuingahan ana mi sa una diha magkuan laag kay dan nakatrabaho mo ko dani sagna sa una ay kantin tong hangam anak ko daw nasa unang mumuha kong mangga guys kanina ni anak ko daw mumuha kong mangga kana dan magkapong bayas na magamuha lagi pang otro na sinsa ito si Kimi itong katuya ito gamang batang gamay kan Miss McDonald's hagna guys ito mas kim-kim matapat itong hagat itong kapit ay daghang kalamay na ito guys nilahan ko Superstore BQ Superstore may padawag sa Totong yarn Mandiri beli insurance dia. Kuya Stoker Kuya Guy Lakin-kin Tupon Tupi ay Ito mga kuyas Wajing kamay tupon Papagaprin Diyan namin sa bridge sa Luway guys New bridge kasi naman kilid naman kita guys New bridge
guys sa mga order. Ikaw ba? Kami sa... Guys, good morning. Baru Anda. Tira ka? Di mo magpapala ya. Ha? Ikaw no? Wow, kalami. Hapon guys. Hapon. Hapon ta. Hapon ta ni hapon. Hapon Kimi, sit down Kimi. A few moments later. Good morning guys. Pasong buntag na tang tanan. Dala mi sa room nga manggi rent. Dari sa Tagbilaran. So unja mo tumiog ay si Im. Kay nami ako nang dadto. Salamat ka song ate sa nag-treat dani. Thank you so much ka Jote. Di na kalaag na mi kuan. Tagbilaran unja mulaag pud mi si Im. Ja. Ikaw. Tugpag machikiting na. Kaya kin-kin si Kuya Gael. Tugpa si Kimi-Kimi. Matugpag basing gamay. Papagabaril to pa CR. CR og sadyo. Salamat ka Jote sa pag-treat dari na mo. Okay, bawara mo guys sa mitunong. Thank you so much. Hi guys, good morning. Selamat ate. Thank you. Damis hotel guys. That's Regent Hotel. Taman Ugmas kuan, Taman Ugmas Palis. Taman Ugmas Palis gab no. So, dami ka gabi idarhi. Nice kazo, nindot kazo ilang kwarto dari guys. Ang kazo ka ugnaw. Na pa jay ref. Na ref, na TV, ay parador, pa aircon, na bed, waka bed. Ano pa ilang sopa. Basta nindot siya dari guys. Ang kazo ka on nice kazo ag lugar. Oh, nice kazo ag kwarto. Tuog lang mga kuyas na. Parang ka nice dari guys sa kuan hotel sa Regent Hotel dari sa Tagbilaran. So unsa guys, manglaag mi ato sa ICM. Kawan ang mga chikiting ato na sila sa duanan. Okay. I-treat kong ate ato sa salon. Unsa tanap ko guys ugasa nga salon. Kay baro mo unsa guys. Salamat ka Jote. Thank you so much. Kaabot mi og kuan sa may hotel dari sa Tagbilaran guys. O may nagdaho atog pa mga sakop ta. Kaya kin-kin may katog kaya kin-kin oy. Kaya Gael ta. May katog sa mga kuyas. Morning Kuya Kin-kin. Morning, Kuya Gael na mo oh. Lami katog. Uy nagamong bajing gamay kasi arang lamias katog. Gikapoy in taon. Nagamong bajing gamay guys. Katog. In tawag among bajing gamay. Kuya Gael, good morning. Lami katog ni Kuya. Uy, buntag na. Buntag na guys. Dari sa Tagbilaran. Good morning Tagbilaran City. Good morning Tagbilaran City. Guys. Ni ang lugar sa Tagbilaran City guys. Hoy, kahabog ba? Kadong habog. Mga guys, Tagbilaran City. Good morning. So, manglakaw na meron guys. Tarong tataod at may mamahaw. Sa kaligo. Sa kaligo. Ang mating ang lamay. So, yan. Morning mama. Nakasuway yung blue guys. Lower skinny. Guys. Na may blower to sa ato. Blower humay. Lower humay na po. Galpot lang sa atin na to. Okay gamitin. Guys, ako. Mamahog kami ang blue skinny. Hindi na ba ma-connects?
Hindi naman mo trabaho sa salon. Duwe sa mga buhok. Pwede taghipos kas buhok. Ha? Pwede taghipos sa kas buhok. Hindi ka sa mga ito magbuhok kayo sa ito mag-April. Yes, dadun na sa dagamang kuan. Date ni Papa Gabriel. Kauban na mga machikiting. Siyempre, di na pwede ka mga bisaan. Dadun na kasi dagamang kuan guys. Honeymoon. Ang namin sa mga sakyanan. Padong ICM guys. Ken. Kami guys. Di ano ba siya ICM guys. Sa ICM guys. Kini. Habag. Guys, sarang habagas ang Kuya Gael. Guys, sarang habagang Kuya Gael. Sarang habagas ang uy, yun parang habagang Kuya Gael. Pali, pakuan naman ko ni Kuya, padanggan. Kami kimi-kimi. Pag-Gabriel. Lag sa Miss ICM guys. Tupong mo. Tupong ba? Dungawan na kasi mga anak pa. Dungawan na kasi mga anak. Ayan. Tulit yan. Tarong ko na. Pang basketball. Paano guys? Pang basketball player. Kuya Ken. Kuya Ken. Ken guys. Oh, Kuya Ken. Unanas Kuya Ken. Kimi. Excited yan. Uy, hindi naman mo ikiman. Ikidman. Guys, mahal sa me. There is the bus. Saan the bus? The bus. Mahal sa me dari guys. Pag-Gabriel. Sinimang. Mamili sa mga tikiting. Order na sa Pag-Gabriel guys. Order guys para sa mga pamahal. Gipugno kaya. Mahaw ta guys. Mahaw Ken. Mahaw ta guys. That means the bus. Oh, bus. The bus or the beast. Mahaw. Kalami sa black rice. Ano guys? Black rice. Oh, ta guys, mahaw. Kalami. Di ka prasa isang rice. Oh, ta guys, mahaw. Oh guys, nami ko salad. Nami dari kayo mga organic. Pabulak. Tapi ang bulak. May blue turn eh. Buwak. Sige pagkaan pabulak. Ate. Galing na. Kaya? Chicken? Salad pa. Oh guys. Thank you. Mori pa. Kalami sa mga pamahaw guys. Sa mga tikiting guys, pizza. Yummy. Yummy? Sisig guys. Amoy ako buhay ko na kanta. Ako buhay ko na kanta. Unggoy.
Ayan guys, ngayon. Kuya Gael, happy yarn.